Gisaulog karon sa Cagayan de Oro City ang Higalay Festival 2020. Apan, kumustahon ta ang kapistahan taliwala niing pandemya karon? Pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Tama ka na sila, wala makapugong ang pandemya sa COVID-19 sa pagsaulog sa kapistahan ni Senior San Agustin dinhi sa Cagayan de Oro City. Hinoon ang gihimo nga santos nga misa hugot nga gipatuman ang minimum public health standard. Tungod sa COVID-19, wala na ang naandan nga kabibo sa Cagayan de Oro City alang sa pagsaulog sa Higalay Festival. Apan, gipakita sa mga Cagayanon nga dili babag ang pandemya aron sa ulugon ang kapistahan ni Senior San Agustin, ang patron sa syudad. Busa kaganinang buntag dungan sa paglingkod ni Most Reverend Jose Araneta Cabantan isip bagong arsobispo sa Cagayan de Oro, nagpahigayon kini og santos nga misa. Apan limitado lamang ang makasulod sa simbahan o gugut usab nga gipatuman ang minimum health protocol. With Christian obedience, I shall follow what the bishops, as authentic doctors and teachers of the faith, declare, or what they, as those who govern the church, establish. Naghalad sab og pag-ampo ang simbahan ngadto sa mga natakbuyan sa COVID-19 nga mamaayo sila og mas palig-unon pa sa labawng makagagahom ang atong mga medical og non-medical frontliners. Pipila gihapon sa mga Cagayanon ang mibisita sa St. Augustine Metropolitan Cathedral aron mohalad sa ilahang pag-ampo. Usa lamang ang deboto nga si Mel George Wabe nga nagsaulog usab sa birthday sa iyang anak. Dagan pagkatuigan, lugayan pa unta sa Ginoo ang iyang mga kuan niya sa iyang kinabuhi nga maayo iyang panglawas. Taliwala sab sa iyang kapansanan, wala kini makapugong kang Cyrus Prio nga musimba og mangayo og giya ngadto sa Ginoo, na maligya sab siya og kandila ngadto sa mga nanimba agig panginabuhian. Sipag at tiyaga lang, mandiskarte sa buhay. Kahit na kay kabilinggan sa mong kinabuhi, kugihan lang ka, mabuhi, yapon ka og ang imong pamilya. Anaa gihapon ang fluvial procession kaganinang buntag, apan simple lamang agig pagpasidungog kang Senior San Agustin. Viva Senior San Agustin! Viva! Viva! Simple man ang selebrasyon karong tuiga, sanglit temporaryong nawala ang mga mabulukon nga carnival, street dancing and parade ug uban pang aktibidad. Ang importante kay magpabiling lig-on og dili mawadan og paglaom nga aduna pay mga maayong butang nga moabot sa atong kinabuhi. Sila mensahe karon sa simbahan ngadto sa mga Cagayanon nga taliwala pa man sa pandemya, hinaot nila nga magpabiling lig-on ang katawhan ug mas mahiduol ang ilahang relasyon ngadto sa Ginoo nga moy tinubdan o kung asa nato ginakuha ang paglaom ug kusog nga atong kinahanglan sa atong matag adlaw nga pagpanginabuhi. Sheila. Daghang salamat, Cyril Chavez.